Mga bata, sigarilyo! Dagot! Dagot! Hello? Boss, boss. Kinsa man eh? Gapre? Musta naman gapre? Mabisita rin ka rin pre? Sige pre. For all those times you stood by me, for all the truth that you Oy, pare! Musta naman ka pare? Linggo pre. Sige pre, salamat. Mga bata, tagay! Isa pre, inita ro panahon na pre. Maligo sa ko pre. Ay lagabalaga ka na pa'y tagay diya. Pagtagay lagi mo diya kay init kayo, maligo pa ko. Sige pre, ay pagdugay ha. Di lagi ko magdugay. Dong, ay sige tindog ha. Are, tagay ta. Sige. Dong, asan yung si Ardali dong? Nasa abos. Lahat kasi. Ihis ako dong ha. Sir. Done is a boy highway, easy alongside the man J.R.I. Yes. Now I wanna do it up so bad. Daghan akong anak, dako kong problema. Sige lang kabuntis ang akong anak. Mga bata, sigarilyo! Sali! Tesa pre, inita ro panahon na pre. Maligo na sa kubriya kay... Tesa, Ay!